Hello, what's up guys? Balik na sa ta mag road trip dire gyapon ta sa Cagayan de Oro City. Mag road trip ta from Cogon Market padulong sa barangay Bonbon, Cagayan de Oro City. So bani ko ninyo sa akong pag road trip karon. Let's go. Left turn na guys. Ang building ay yellow, Trinidad building.
Agi dito sa kuan, Kauswagan Puntod Bridge. Extra careful kita dire pero may guys. Dagang gidag ko nga truck. Evergreen. Cooking ang mga truck guys. Guys, dire dito sa Picas umagi na lang. Dire sa may Shell. Pagkita ta mo sa dapit umagi ha. Yataw na right turn ta dia. Diyan lang ta moagi. Then gawa sa dato Picas oh. Barangay Bonbon naman po ni dire. Ana diya nga taningan ni pa right. Kani dire tagi.
Street. Pag straight padulong na dagto sa katong na ay bag-o nga bridge nga ilang kamulo pag construct, so dire ra ta sa wala para dito ta sa Pikas Magi Kauswagan ay sa Kauswagan Tagawas. I-check na lang akong old nga video dito na dito ko dito itong straight. Ila din yung ipahabugan ng dalan dire guys. Alright, padayon ta. Naputol lang kay na lobat. Alright, kailangan ta magulat kinay basurero. Guys, mulo sila repair sa dalan dere. Giabugan nila. Left turn ta, left turn. Yan ta mato dito pan naan. Dire ta. Gawas ta just Kauswagan.